Hallo, guten Morgen, guten Abend, and guten Nacht. So, ang buot pasabot ato, may buntag, guten Morgen. So, nag-study ko nuhay ko og German language. So, gahi kay ko maka-learn, no? Kay mo naging og ambot lang. So, i-share lang na ako sa akong mga nahibalaan. So, German language into Bisaya. So, ang akong nahibalaan sa German. Ang akong pangalan, sa ang pagsulti, akong edad, asa ko nagpuyo, kunuhay, charm. Hindi, kunuhay. Mga dyan na siya. Yeah. Mga to. So, mag-story ako na ikaw ka ng ako ko nung kung akong kaugalingon akong mag-introduce sa German language. Deutsch. German language is Deutsch. Deutsch sprechen. So, Hallo, guten Tag, or guten Tag, kuha na siya. Maayong adlaw, mo na sa to ang Bisaya. Maayong adlaw. Ayan siya. Sa sunod na po. Unsa na pagsulti sa akong pangalan sa Bisaya. My name is bla bla. Bla bla. My name is Melissa. Und ich bin is ako. Ich bin 39 Jahre alt. Ako ay 39 años. Muna siya. Ich wohne is ako nagpuyo. Ich wohne in St. Johann. Mo lang to guys. And daghan salamat sa pagtanaw. See you next time.